Hello mga cute. Good morning, good morning. Ditihan na po sarot ka. Mulabay na akong videos niya mga cute. Ay mong kalimutan. Ay ko rin pasingka kay buntag pa sa'yo. Kaya kung dili mo magaling mo sa tawagan eh. Mo like, mo share. Aw. Ay ba pag inana, mag-like mo, share pagod. Para nga okay kayo mga cute. Dali naman kayo na siya. Good morning sa inyong lahat. Sanay nasa mabuti kayo kalagayan mga cute no. Aniyan na po yung suod ni Higala Road King may lang bagtik, tagiktik. Manan na pambuhan ko ba yan? Laugaw. Pagdali King. Ay ko sa dugay dia. Good morning, good morning. Pagkaon na mo mga cute. Niyarang nyo ang suod ni Higala dere magburdahe po ning daan diri sa kuan. Usa ko nagpabantok mayo ni ilang daan diri mga cute. Bantok pa daan. Sangutan. Mawar balik siya mga ganito, i-share na tong video. Bisagway lami. Arangab. Okay kayong pandahan na to ba? Anaram na mga kita. Yang status karon sa panahon mga kit murag okay kayo mga kit no? Nindot ra kayong dagan sa panahon na to karon pre. O ni nindot yung panahon mga kit ilaglagot na. Sao man niya. Titihan na sarap ka. Laag na namin ang takailag mga kit. Laay kining ang sara ra ka ba? Imong hinigugma to apos layo. Sao ka manuna? Inuo ko. De ginuto magmay sa malas mga kit. Sulod na tagre mga kit. Ay ta dungki dre. Balik-balik taning dungki mga kit. Pakisa ko be. Nya di na ko maglangay mga kit. Hindi lang takot to be busy pang rot ka. Sige mga kit.